ug karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sigilanon. Ako mao ikaw. Without you, there's no... Si Miss Trixie ito kasulti ni mo. Samantha? Pagkagipagnaong surgery ko. Imo pang kita si Miss Chloe din nga mag-abot man mo si Miss Trixie. Hoy, hilo ma. Ayaw patakag pangaway na ko, ha? Kinahanglang awayon ka. Kay traidor ka. Hoy, kalma lang, Samantha. Ganun pala away mga ka? Tuwad kay may ani si Miss Chloe aron maglingaw-lingaw. Pero ang resulta, isabot na hinuon niya tungod kay ni ang imong uyab din Unsa? Unsa nang gipanulti nimo? Nagpataka ang nagari. Ganun kung taong naghiskot mag-text Ay, wala pa buang-buang pa sa surgery ko. Niya si Miss Trixie din og nakita siya ni Miss Chloe. Mao nga gisapot si Miss Chloe. Ha? Uy. Ayaw patakag sulti, ha? Pasalamat ko. Nga wa ko'y gusto nga mag-wild si Miss Chloe karon. Pero, kung mailad mo si Miss Chloe, ako dili. Kahilas ni mong manulti, oy. Ura naman hinuon kag uyab na ako. Taon sa man, nagsilos ka? Hoy! Dili man hito mo magselos ko nimo no? Kay dili na ko type ang mga taong palikero parehas nimo. Ha? Ayaw na lang mo pakita ni Miss Chloe. Kung mag-igat-igat mo si Miss Trixie. Tambangan ako aron dili mo magtagkubot. Oh. Hoy! Ni si Trixie? Kinahanglan ako ni masosyo sa information desk. Mami, kinahanglan magkasult kami si Trixie. Kalma lang, Chloe. Hindi ba yung anhi mo din ni maglali si Texie? Bitaw, miss, patuo sa imong mami. Kalma lang ko, maguba imong beauty. Naguba na ning daan. Ha? Ila pa yung kasabutan. Chloe. Miss, agoy. Samantha, inasalbay si Trixie, ha? Insab si Jericho. Ambot, miss. Wa man ako makit Pero, ayaw lang padaog sa imong kibati, miss, ha? Tungod kay... Tungod kay Unsa. Wa sila magsabot sa surgery ko o si Miss Trixie nga mag-abot din. Kuan, may meeting siya din Ug wa siya mahibaw nga ni amo din sa surgery ko. Mao ba? Tinood ba nang imong gisulti, Samantha? Tinuod lagi ni Miss. Pero day Samantha. Ay nga nung mura man lagi mo nagbinundotay ganina, day. Mana, nakita na ko nga nagbinunlotay mo. O sa ba inyo gipanasultihan, ha? Wa. Kuan, gimanalditahan na ko niya. Mao nga nagkalalis mi kadiyot. Angay ka kumutuon ni mo, Samantha. Yes, Miss. Tuon na lang ako. Sige. Ihatod na lang ko sa kong kwarto. Ganahan kong mag-inusara. Sige, Miss. Ihatod na ka sa inyong kwarto ni Sir Jericho. Tinuod ka din sulti ni Samantha na. Ni sa Trixie sa beach. Ug ni sa di sa among floor ang room ni Trixie. Wait. Mao na niyang room ni Trixie. Dapat gid sa among room ni Chloe. Ay. Jericho? Oh. Niagi ka ika. Trixie? Huwag ko magtuon, no? Nga niya sa budini, Pero, happy ko nakita na ka din ni Jericho. Trixie! Ayun! Jericho! Hinahinayan lang ako, no? Manok po lagi ka ay.
Tanong niya mga din eh. Nung kumatumbad ba? Gusto man imo kong gisundan, ha? Wa, uy. Ano ka daw sundanti ka? Kalaki lang. May mo ka si elevator. Susay mo kwarto. Dali. Ay, Jericho! Ano ka? Hinahinahilo ka ako, Jericho. Dili mahimo makita ka ni Chloe din eh. Wa na kay mahimo, Jericho. Nakita na ko ni Chloe nga nagpasapaso sa baybayon. Nakita na ko sila sa babaw. O kay baw ka? Ganahan ko magsala siya na ako. Kana ang igibuhat, ha? Jericho, sa bagay sakitan ko, ha? Aray! Trixie, may tingaling nga magkasabot ang daan. O makasabot ka. Gaway sagol personal ang pagdawat na ako nimo sa company. Ang imong serbisyo lang ang gikinahanglan ako. O dili ang imong lawas. Sakit ako di mo manulti. Nausap naman ka, Jericho. O Trixie, lahi na ko sa unang Jericho ng imong nailan. O ayaw ko gagita. Kung di ka gusto nga masukok ko nimo. Okay lang ka, Miss Chloe? Dili ko okay. Nahibaw ka gito, anak. Ni ano madeta sa imong kwarto. Sige, paway na lang kiti, Shit. Di ko bakit na itong Trixie ako adlaw sa masa. O si Jericho. Tuan na gitingali to sa kwarto ni Trixie. Paway una, miss. Isunod ka sa imong kwarto, ha? Samantha, may isugo ko nimo. Sa man na, miss. Tultula ang kwarto ni Trixie dinhi sa beach hotel. Tima ni Gyud ang kasabotan na, Trixie. Dili may tabong mubalik ko nimo. Busa kalimting ni tabo na to sa una. Saan man ako pagkalimot, Jerry? Nadugay masata sa itong relasyon. Ayaw na lagi paghisgot sa kagahapon. Di lagi na malikayan. Tudi hangtod ron. Ilaw pa ko nimo. Trixie, May nang may baw kong daan. Ibisa sa kataas at itong panagbuwag, pero paghihapon ko mausap di mo. Ikaw paghihapon na niya sa kong kasing-kasing. ilom na. Ayaw na paglakaw, Jerry. May kikita ng duha din sa kwarto. Pwede kami ngawa na ako. Puso ba? Buhay ko ba? Jerry, initil na si Chloe. Wala siya gamitin mo. Basta kalimti na lang siya. Total, o pa mas mo makasal. Bisag inutil pa siya. Ah, Siya pagyapon ng akong pakaslan, Trixie. Nakabati ka? Busa, buhi iko. Sir Jericho, Ay, oh, saan kayo sa kwarto? sa mata? Saan kayo sa kwarto? Kuan. Anong di man ka makatubag, sir? Sultihi ko, kan kaysa ng kwarto. Dali, be. Oh, aray, kuy! Dali. Anong gigoyan ako ni mo? Uy, iko ba? Kinahanglan magsulti na. Adto to sa beranda. Dali. Na problema naman hinuuntay ni Inday. Sus, maog yun, madam. Agoy! Ngano sa kadagan sa dapit nga mahimong suruyang Miss Trixie? Nganong kini pa man yung dapitang suruyan sa nato? Kinahanglan tabangan na lang nato si Samantha sa pagbantay ka Trixie. Ay, mao jud. Madam, Hala! ay adlaw, Madam Git. Oh, agoy! Idol! Ikaw po yan, idol!
Hala, kalit lang niya ayag ang ako adlaw nakakita ni mo idol oy. Miluagang tada kong dughan. O, Inay. Ay, ano pagkiat ya? Ay tinuod bitaw madam. Di gyud ako tuyoon ay. Basta makakita yung ko idol ang bot lang. Munindot gyud ako adlaw. Unya, mawa ako gustapot. Tuwa sa kabuutan niya manulti. Ay sana all. Kaya mga inday. Sipat yung kada. Kilig. Hoy, babae, pagpuyo ko, no, be? Sa bandang ay. Tiguang ka na. Ay, Ay, pag igat-igat niya, tiguang ka na. kasakitan ni mo manulti ay sa nang ibundak sa tiguang ay. Sos, malambahan tagpultahan ang naglain ang inusultihan na na. Ay, sa mula ng ako edad, madam. Kay age doesn't matter. Mau na karon. Agoy, gwapo ni Ay, si idol. Jericho, madam. Naaro tos palibot. Ay, nakita tingal itong si Miss Trixie. Ni Adine si Trixie. Hoy, pamati ah. Pamati ang dumayo, Samantha. Ayaw kitsulti si Chloe. Nga naara tupad sa among kwarto ang kwarto ni Miss Trixie. Kawa ba yung batasan ninyo eh? Nanong imo mo sa nagitapad, sir? Samantha, wa lagi mi magsabot sa Trixie nga mag-abot din eh. Busa tuhoy ko. Dili ko matuon nimo. Oh, Samantha! Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ako, mao, ikaw. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Krakasa. Dalit sa RMN Drama. Back to me, but till it does.